Ang mapahitas-on nga mariposa. Pagsidlak sa maanyag nga adlaw sa kabuntagon, mauusab ang pagbukas sa usa ka gamay nga tando-tando nga nagbitay sa sanga sa bayabas. Pagbuka niini kay nigawas ang usa ka maanyag nga mariposa. Adunay lain-lain nga kolor ang iyang mga pako, sama sa usa ka balangaw. Siya si Luning. Siya ang kinamaanyagan nga mariposa sa ilahang dapit. Mao nga taas kaayo siya og tan-aw sa iyang kaugalingon. Dili siya ganahan makikhigala sa mga bating insekto sa iyang gipuy-an. Paspasan gyud niya og paglupad aron walay makaapas kaniya. Usa ka adlaw, samtang nagsuri-suroy siya, naay tulo ka mariposa nga nagtan-aw kaniya. Kanindot sa iyang mga pako, sulti sa mariposa nga adunay pako nga pula. Maog gyud kay adunay lain-lain nga mga kolor. Ingon sa mariposa nga adunay pako nga itom. Igalawon ta siya! Sumala pa sa mariposa nga adunay pako nga puti. Naglingo-lingo si Luning ug nakatawa sa tulo ka mga mariposa na nagsunod niya. Niingon siya sa iyang kaugalingon, di ko nila kay mga bati silag mga pako. Makihigala lang ko sa mga mariposa nga maanyag ug matahom. Taod-taod, kikapoy si Luning sa paglupad. Nitugpa usa siya sa ibabaw sa usa ka rosas. Sa iyang pagpahuway, wala siya nakabantay kay Petra, usa ka pilya nga bata nga nagtutok kaniya. Oy, kanindot ani nga mariposa. Talagsaon lamang nga mga pako gasisama sa usa ka balangaw. Hinay-hinay ni gihagop ni Petra si Luning. Gamit ang luha niya kakamot. Nalipay siya sa iyang nadakpan. Nagbisi-bisi si Luning. Apan wala siya'y mahimo kay kusgan kaayo ang mga kamot nga nagunit kaniya. Nihilak siya ug nangayo og tabang. Nakadungog ang tulo ka nagsunod-sunod nga mariposa sa syagit ni Luning. Nakadesisyon sila nga luwason kini. Gisundan sa tulo ka mariposa si Petra. Naglupad-lupad sila sa iyang uluhan, dapit sa iyang mga mata, ug gisamok kini nila pagmaayo. Niluag ug niluag ang paggunit ni Petra kay Luning. Hantod nakabuhi ang balangaw nga mariposa. Malipayon nga nagpasalamat si Luning sa mga nagluwas kaniya. Salamat sa inyong gibuhat sa akua mga higala. Maulawon pa niyang gisugilon sa tulo ka mga mariposa. Sus, walay sapayan kanimo. Sulti sa pula nga mariposa. Managhigala na ba kita sukad karon? Malipayong pangutana sa puti nga mariposa. Oo, managhigala na kita sukad karon. Tubag ni Luning. Yehey! Sige, dali na. Magdula na ta. Ingon sa ito mga mariposa. Nagkasinabot ang upat ka mga mariposa na magkuyog sila sa paglupad. Sukad ni adto, dili na mapahitason si Luning. Malipayon na siyang makikigala sa tanang insekto sa matahom nga hardin nga iyang gipuy-an.